We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a lovely Tuesday morning mga kapuso all over Mindanao. Ug syempre, dili na to kalimtang kamustahon na mga kapuso sa Padada ug Digos City sa Davao del Sur Province. Say good morning! Mayong buntag sab Jill og ato sab kamustahon ang mga taga Plaridel ug Lopez Haina sa Misamis Occidental Province. Og Jill, mga kapuso, karong buntaga atong sayron kung paunsa nahilig ang usa ka artist sa pagpaint og mga bags. Kana ang dunga natong sayron, kauban si Red Fernandez. Og kay lagi sa ino mga obra atong hisgutan this morning, makauban sab nako ang usa ka organic artist gikan Matis City, Davao Oriental, si Pastor Marvin Tiberio. Og sa Bestok, makauban ni Senior Resi ang atong mas ilailahon pa nga kapuso newest artist, si kapusong Celine Fajardo. Lamian og paboritong pangmeryenda ang atong dungang tun-an og tilawan this morning sa Kumbira Express. Korek ka diha Jill, kay tudluan kita karon ni Marlene Mana sa all-time favorite merienda, ang ham and cheese empanada. Maayong buntag mga kapuso. Karon ako itudlo sa inyo ang espesyal nga ham and cheese empanada nga bida dire sa Busa, Cagayan de Oro City. Okay niya ito mga ingredients: harina, mantika, butter, aos, sibuyas, patatas o carrots, ham, cheese, paminta o asin, margarine, asukal, o tubig. I-mix muna nato ang asukal o harina. Sunod, margarine. Tubig. Okay na ang atong do. Okay ni ang pagluto sa palaman sa empanada. Tugda nato mantika. Ito nato ang butter. Ang ham. Sunod nato ang sibuyas. At awas. Sunod, at ibuta ang carrots at patatas. Paminta. O asin. Kumana ang atong palaman. Sugod na tagpalaman sa atong empanada. Nga nato og siling, cheese. Ito isarado. Ready na ta magprito sa atong empanada. Ito na po, medyo brown na. Mga kapuso, pwede na natin tilawan ang atong special nga ham and cheese empanada.
Mga kapuso, karong buntaga atong sayro ng mga patsada nga artwork sa atong bida. Ilabi na nga unique kini tungod inay sa naandan nga canvas sa gapaint sa mga bag sa gapaint. Ato makauban karong buntaga si Ma'am Red Fernandez. Ma'am Red, mayong buntag ug dayon sa At Home Media May Regional TV. Kamusta ma'am despite the challenges nga hatod sa pandemic? Hi, good morning, maayong buntag sa Ariel. Nga paningkamot na survive na ako ng pandemic. Good to hear ma'am nga nagapadayon gyapon ka bisan pa man sa mga challenges. Pero ma'am, unang-una no, makisayod sa mi kung unsa ba ang imuhang background aning pagka-artist o pagka-painter. Paunsa ka nakatuon ni ini? Sa akong madumduman siguro grade school pa lang po, mga grade 4. Kana bitawng ginapadrawing ta sa atong mga teachers. And then nakita na ko nga malingaw ko ana nga mga activities sa eskwelahan. And then apil-apil og contest. And then pag graduate na ako sa grade school, nag-awardan ko Artist of the Year. So dito siguro nakitaan sa akong mama nga, nakoy interest ani na hobby ang pag-paint or pag-drawing. So iya akong gi-enroll pag high school sa art school every summer. So dito, every summer ako siyang gina-look forward kay gakahapit ko nga mag-paint. And then eventually mo to gi-pursue na din ako pag supposed to be mag-fine arts. May fine arts sa Cagayan de Oro. So, pag nakoy time, akong gahinan og time na mag-paint. Ma'am Red, kanong sapod ba ka nagsugod nga sa bag na mag-paint? Unsa pud ba ang konsepto nga imuhang gihuna-huna kaniadto ngano nimo kini gisugdan? Actually, dili gyud ko unta mo paint og bag. Naalang ko'y high school nga batchmate during the quarantine last year. Narumatas balay pirmi most of the time. So, kalit lang, isa kagabi nitawag siya nako kay kabaw man siya nga gapin ko. Red, kanang na ako'y bag diri na ginamit na nako, pero favorite kay nako siya. So, gusto ko nga imong pintalan, ko dili ko kay basin pa lang masayop ko, dili na siya ma-erase. Dili na nimo mabago niya makabayad patas bag ana. Pero my friend was very supportive. Ingon niya na you can do anything. Buhaton nimo unsa imong gusto sa akong bag. Ay kabala ka nga masayop ka. Muna ito, ako siyang gitake na challenge. Makabilib sab di ay ma'am kay grabe og pagsalig ang imuhang higala ngadto kanimo. Pero Ma'am Red, unsa pud ba ang kasagara nga mga hulagway o mga design nga imuhang gina-paint ngadto sa mga bag? Sa pagkakaroon, ra gid siya kaning concentrate ko sa flowers kay mo gid akong ganahan nga subject, no? And then lately lang nag-explore ko og kay gitagaan kog bag sa akong amiga katong birthday nako. Kaya ko ga-paint man kog bag nganong dili naman ako pintalan niya akong bag. So nag-explore kog landmark sa Cagayan de Oro nga dugay na nako initan na i-paint. So, na-timing na 100 years sa watermark. Wako kabalo nga mag 100 years siya. So, mo'y akong gi-paint ang water tower. Water tower sa Cagayan de Oro. Sa imuhang pagpursuan ni na karera o passion ma'am, unsa ba ang ginabati nimo karon? Aduna ba'y kalipay nga nahatag kini sa imuha? Fulfillment. Kay and happiness also, especially during this pandemic, no, na daghang pang-agian. Murag mawala akong hunahuna sa atong mga ginaagian while painting. And then also at the same time, ang fulfillment na you're doing what you love. And kanang something that I'm passionate about. So natagaan ako siya time na buhaton. Lastly, Ma'am Red, unsa ba ang imuhang tambag, ma'am, alang sa mga susama nimo nga adunay passion sa pagpinta apan galisod karon nga mga panahuna nga sundon ang ilahang mga pangandoy? Na dili ulahi magsugod. Never too late to start your passion. And wala na siya sa edad. Pag na ang imong passion sa imong heart,
tagai siya panahon. And also, find time to practice kay mawala man good siya pag dili nimo i-practice. And sayang ang gihatag sa Ginoo nga talent kay dili man gud tanan na ay ingana nga gift. So make use of that talent na gihatag sa Ginoo. Daghang salamat Ma'am Red Fernandez sa higayon nga imuhang gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV ug padayon sa paghimo og mga maka-inspire nga artwork. Salamat. Chillax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, more chikahan o good vibes ang hatod sa Best Talk kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, RJ! May butag mga kapuso, welcome to Best Talk. Kadubuntaga to ang ila-ilahon ng usa sa mga bagong kapuso artists. Wala lain pa kundi si Celine Fajardo. May butag Celine and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? Hi! Hello! Maayong buntag po sa lahat ng mga kapuso po natin dyan sa Mindanao at sa At Home GMA Regional TV. So, hello po, Attorney. Good morning. Hello, Celine. Good morning and thank you for joining us on the show. Of course, unang-una, congratulations for being one of the Kapuso new artists. How excited are you to be part of the Kapuso Net? I'm very excited. Actually, magsisimula na po ako ng mga workshop ko para ready na isaba kung magano na po ng mga future works and projects po dito sa GMA. Very excited. Pero we're wondering naman, Celine, kailan at paano ba nag-umpisa yung interest mo to join the showbiz industry? Sorry, nung una talaga, wala sa isip ko yung pag-aartista because ever since I was a kid, gusto ko maging lawyer. Yun talaga yung gusto ko. I wanted to be a lawyer. So after graduating no college, I took up consular and diplomatic affairs. So sabi ko, mag-law school ako right after. Pero syempre, the current has changed. Dito tayo napunta. So I started po, after graduating, pinag-isipan ko pang mag-law school. I actually took yung law admission test para ready nang mag-enroll. Pero I decided po na to give yung pag-modeling kasi nagsimula po ako sa TVCs and sa print ads. So ayun po, nung nasimulan ko, nagustuhan ko naman po siya. It was fun. Tapos yun po, after po noon, nagkaroon po ako ng project. Baka nakita niyo po ako sa isang ad po, sa isang fast food. Doon po ako na-discover ni GMA. At doon po ako na-sign at naging officially a kapuso. Ayun. That's nice to know naman. And I'm sure lahat ng ating mga viewers dito sa Mindanao are eager to know to get to know you even better. Kaya meron kaming a few questions naman sa'yo and you have to answer all of them in 30 seconds. Are you ready, Celine? Second. Diba? Sige. Pressure. Para ko Time napatawag pressure for na konti. reference. Ganun po. Yes. Parang recipe pero online. Index Okay. card online. Index card. Naka-shuffle. Eto, Celine, what's your favorite food for breakfast? For breakfast, I love, gusto ko yung tuyo with kamatis and itlog na pula. Ayun po. Or spam. Ayun. Either of the two. How about your Sarap. hobbies? Hobbies, I love to play volleyball. I love watching basketball. I love to read. I also like to travel. I like to go to the beach. I like binge watching Netflix series, watching Friends, ganun po. Yeah, those are my hobbies. That's a lot and very nice time to spend your day off. At ito naman, Celine, very soon mapapanood ka namin as guest sa Rise Up Stronger, The Road to NCAA Season 96. Yes. Ayan. What do you look forward to sa guesting mo dito? I'm looking forward to meeting syempre the hosts and to be meeting some of the athletes din po who will represent their schools and their teams po sa upcoming season ng NCAA. At ngayon, Yes. looking forward to career mo as a new Kapuso artist naman, Celine, what do you look forward to the most? I'm looking forward siguro to working with, the big names in the network, to meet more people and to be able to share and
let the people get to know me more po as Celine, yan po, as a person. And yes, very excited. Very excited to work with a lot of people. And please invite everyone naman, of course, to watch daily Rise Up Stronger NCAA Season 96, and of course, on all of your future shows, projects, as well as your social media accounts. Go ahead, Celine. Yes po, iniimbitahan ko po kayong panoorin ang NCAA Rise Up Stronger Season 96 sa GTV. Mag-guest po ako doon. I'm very excited for all of you to see that episode, and follow me on my social media. I'm on Instagram. It's at Celine G. Fajardo. Yun po, kita-kita po tayo sa NCAA Rise Up Stronger. Mag-enjoy po kayo. Madaming episodes yun, and lahat ng episodes is very fun. Nagkang-kayang salamat, Celine, for joining us dito sa Yes, maraming salamat No, po. Thank you so much, mga kapuso. And that was Kapusong Celine Fajardo. Siya lang mo, mga kapuso, kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, nakakita na ba mo og organic art? Obra kini nga gamit lang ang mga materyales nga anaalang sa palibot sama sa mga tanom, mga bulak ug uban pa. Ug usa sa mga iladong organic artist dinhi sa Mindanao ang taga-Matos City, Davao Oriental, nga si Pastor Marvin Tiberio, ug ato siyang makauban this morning. Pastor Marvin, may buntag ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, Pastor? Good morning po, Jel, og salamat. Okay lang ko dire. Well, great to know that, Pastor. No, ug unang-una sa tanan, gusto pa ka namo mas ila-ilahon pa. Paunsa ba ka nahilig sa pagpinta, Pastor? Actually, nagsugod ko pinta, bata pa ko. Practice lang po through mga art shine sa una. More on self-taught ang ako ang so hilig na jud ko. Indeed, Pastor, practice makes perfect, gid no. Og nahibalaan namo nga pinasahi ang mga gamit nga imuhang ginagamit no sa pagpinta mo, ginatawag kini nga organic art. Please share with us, Pastor, kung unsa niya klase nga art. Organic in the sense nga ang ako ginagamit more on edible siya nga mga sa art materials. Kung gitawag na ko organic tungod kay gikan lang siya sa mga duga sa tanom. Ang pinaka main gud nako dire, pinaka bida sa tanan kining ata sa Nocos or squid ink. So mo gini akong mas ginagamit jud niya, tested na pud nako nga mas magdugay gud siya. Na-mention po ni mo, Pastor, nga nagagamit po ka kaniadto og watercolor sa pagpinta no. Pero unsa ba ang kalahian kung mogamit ka og watercolor o kining mga organic materials para makabuo ka og usa ka obra? Ang watercolor, kung sa mga maghisgot ka difficulties sa art medium, lisod ang watercolor maghimo og realistic. Dali lang unta siya i-apply kay tubig man lang, pero kung mo achieve na jud kag mas realistic, mas lisod siya. Pero ang organic, very fast drying siya, unlike watercolor na dugay siya maugaw niya, pwede pud nimo siya ma-manipulate bisan og ganap. Ang organic mo siya mga ink ang ginagamit nato nga kung mo dry na siya, dili na jud ka maka-manipulate balik. So dapat mas paspas ka sa organic tungod nga raw siya, di siya para sa watercolor nga naay mga gipang sagol, mga additives na para mas manipulate siya. So I think mao na siya ang kalahian, mas lisod. So murag na challenge pug ko kay as artist ay mangita pud tag mas murag ma-challenge ta ba. Ikaduha, ang availability dali ra pud siya kay sa watercolor paliton pa nimo. Siguro ang pinaka-decent nga brand sa watercolor karon na agad sa mga sa kalibo ang sa cassette. Unlike sa organic nga nara sa palibot, especially kining ata sa Nocos, pwede nimo siya pangayoon lang or magpalit ka og 2 kilo nga Nocos unya ang ata imong gamiton. Wow, interesting, Pastor, no? Pero paunsa ba nimo ni nga na-discover nga pamaagi sa pagpinta? Murag naabay nagtudlo sa imuha, Pastor? Nag-start ang ako ang pag-discover sa organic, particularly ang squid ink. When I was still in Cotabato, na-assign ko dito, nag-pastor ko for 8 years. Pero naamang good po yung nagasuroy. Akong gitistingan o extract ang iyang ata o nagipauga. Siguro out of curiosity lang yun siguro. Ingon ko kung pwede ni siya magamit bisan og dry na, so pwede na ko siya i-apply as watercolor. So since 2013,
nako siya gi-explore o gi-experiment. So, nag-go through pod ko pila pod ka mga studies. Diri lang siguro pag uli na ako sa mati na perfect na ako kay naka-interview kog mga mangingisda. Gitudloan nila kung unsay dapat buhaton para dili baho. Gi-add ko na lang ning mga kuan pod duga sa mga tanom like atsuete ug kining sa loyang dilaw kay murag napansin pod nako nga murag durable pod ang iyang colors. So gitistingan nako unya so far ang nag-stand out good nga colors ako karon squid ink, atsuete ug loyang dilaw. Tong the rest katong mga blue ternate medyo gi-eksperimentuhan pa nako kung unsaon nga magstay ang kulay. Og pastor no makita namo diha si muhang background gyud mga dagko o mga gagmay nga paintings pero asa ba diha pastor ang kining mga organic material ang imong gigamit sa pagpinta? Mostly kini squid ink ni siya niya slight nga turmeric o kuan kanang atsuete unya mostly kining nasa likod except tong murag mother and child usahay na mo magpa-commission so mo gamit pod ko. Dili man gud ko ingon nga nag-start lang sa organic kundi nag-start jud ko sa conventional nga paint. Mo nang naghapon ko yung mga panagsa pero as much as possible siguro as I grow older nagalikay pud ta sa kanang chemical nga reaction daghan mo gud pinakailangan mga artist nga nangadaot gud sa pintura. So murag i-promote siguro nako ning organic yun. Og tuod yun pastor no di na kinahanglan og mga mahalon pa nga mga materyales aron maka-provide og maka-produce ka og kining mga maka-amaze ug maka-wow gyud yung mga obra. Thank you so much pastor sa imong oras gigayon nagihatag sa At Home with GMA Regional TV. Salamat po sa GMA Regional TV. Salamat sa inyong pag-consider nga ma-i-air ning ako ang art. Salamat po sa kay Sir Jel sa iyahang pag-interview. Og salamat nga madunggan og unsay mga advokasya nako aning organic art. Tayo mga kapuso, wala damhan ni Pastor Marvin Tiberio nga mga simpleng butang lang siyang palibot nga mahimo di ay materyales ano makamugna siya ug mga maka-amaze gyud nga mga obra. Samtang Jill, pinaagi sa pagpinta sa mga bag sa iyahang mga higala, nahimo kining kalingawan ni Red Fernandez ug tungod sa positibong feedback nga iyang nadawat, gipadayon niya kini. Ug mga kapuso, ato pang atangan ang mga show sa Nubas Kapuso Artist na si Celine Fajardo ug guest po siya unya mga kapuso sa Rise Up Stronger NCAA Season 96 sa GTV. Mga kapuso, ang na-inspired nakakaton kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultiyon ni Babe Ruth. Never let the fear of striking out keep you from playing the game. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, and always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako, si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa Pilipino.